Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Gino. Itago lang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong igsuon nga napriso tungod kay gipasangilan siya sa kaso nga rape. Aron iyong sabtan, ingon niini ang mga panghitabo. Kuya Gino, basig dugay ko mauliro na. Nga naman dong, Nakoy lakaw kuya. asa masag puno ka? Nakoy date. May uyab na ka? Oo, ug puhon. Ako niya siyang ipailayla nimo. Kuya, si Carla, akong uyab. Carla, si Kuya Gino, ako igsuon. Hi, Kuya Gino. Hello. Sige na, mag-order na ta. Mag-stroy na ta sa baya. Unya, Joel. Ano na problema, kuya? Pila may edad adong imong uyab. Murag bata ang kay to. 17 pa, kuya. Nayabang ka, Joel. Nanglutas ka? Nya unsaon taman nga nagagusto man siya nako. Nya, ako sab nagagusto man niya. Kinuo ko ni mo eh. Pag amping na yun ha, nga dili ka makasa atong bayana. Oh. Nga naman ka ba? May problema ba? Dako ang atong problema. Si Joel, nakapamabdo sa iyang uyab. Unsa? Hay mo siya ron? Gikasuhan siya og rape sa ginikanan sa babae. Og tuwa sa prisuhan ng imong igsuon. Anong kasuhan man nila og rape? Mga, nag-uyab mas lang duha. Nilaoy do kayo ko sa kong igsuon. Pero nahibaw ko nga sayop nga minor pa ang iyang uyab. Hangtod nga nilabay ang 2 ka tuig, pero wapag gihapon makagawas ang akong igsuon. Unya, Dong, tanaw. unsa man naman? Uy, si Carla malagi na. Ang ex itong Jewel. Oh, naminyo na lang siya. Pero ang imong manghod in taon to pas prisuhan. Murag malipayo naman sila, ma. So kaya na kong hangyo ang ginikanan ni Carla. Pangutan ako si Dong Jewel kung asa ila.
When ako'y ginikanan, namatay sila sa disgrasya. Unsa? Oh, so sa ato pa, pwede dili na lang ipadayon ng kaso. Sorry, Kuya Gino, pero ang akong bana maoy mo padayon sa kaso. Unsa? Unsa? Grabihan nila, oy. Lagi may. Murang na grabe ilang kalagot ng Jewel. Was mo kasabot na nung. Wa mo dupas Carla na Jewel. Tuod ay. Nay nakasulti na ako, nak. Pwede ko nung mapaminusan ang gidugayon sa pagkapreso sa imong manghod kung mobayad ko no ta. Pero dako-dako lagi ko nung nga kantidad maigi kinahanglan. Ha? Pwede rin na, ma? Dili ba dahil na bribery na yung nana? Naagi mga ni-suggest nga na ako na yung mga paagi, pero sa dili mayong pamaagi, sama sa pagbayad. Pero gusto ming mahibaw kung unsay tarong nga pamaagi. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. Matod sa kong manghod, kagustuhan nilang duha siyang uyab nga naay mahitabo nila. Makasuhan di ay gihapon nag-rape? Ikaduhang pangutana. Namatay na ginikanan ni Carla nga mao'y nikiha sa kong manghod. Mahimo ba di ay nga ang bana sa ex sa kong igsuon mao'y mapadayon sa kaso sa kong manghod? Ikatulong pangutana. Dili ba din na illegal nga mubayad ka para maminusan ang gidugayon sa pagkapriso sa kong manghod? Kaupat o katapusang pangutana. Sa kaso nga rape, pila gyud ay ka katuig mabilanggo? Palihog, tabanging tambagi ko, kini ang akong suliran, Gino. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og akong tingog today. It's me. Ako ang inyuhang mapaminaw og kay ako usa ka abogada ang mga pangutanang ato ang hatagan og kasulbaran, tubag, solusyon, kalinawan kay punto legal. Mao na ay namo pagdugay lain-lain og klase-klaseng pamaagi kung unsaon nyo pagpadala ang inyong mga suwat diri namo na atay email address nga suliran_612@yahoo.com or ipadain nyo ang suwat sa kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad pinaagi sa post office mo ni ato ang address. 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Shout out guys sa tanan mga nag-like ug nag-follow ug naminaw pinaagi sa Facebook ug sa mga naminaw po nato sa YouTube. Kasagaran ani nila naas gawas sa nasod mao na mabuhi mo, no? Good luck gyud ninyo permi ha pag-amping gyud mo tanan nga mga naa nato sa mga kaigsuonan nato mga kasama natong mga naa sa gawas nga naminaw sa atuang programa. No, ato ang mga masugid nga tigpaminaw. Thank you kayo ninyo and a big shoutout sa mga nag-like ug nag-follow sa Elaine Tantenko Bathan og Attorney Elaine nga official page no sa atuang Facebook. Thank you sa mga nang-greet. Salamat sa inyohang mga requests no. Pero ipadalang gyud palihog sa kini ang akong suliran official writers page kay di mo gud pwede nga mo tubag sa inyong mga pangutana sa amo ang personal nga mga inbox. Okay? Since sa mani ato na to sender si Gino ang pangan. Di ta musulti sa iyahang address. Naa siya igsuon nga napriso o kaso niya kay Agoy. Rape. Ang rape man good guys, non-bailable. No? So kung mapasakahan ka ni kag kaso nga rape, automatic inigdakop ni mo, priso gyud ta. No, di gyud pwede nga di maka-request ta kung ipahiring na to bail as a matter of right. Pero atong i-prove nga hinay ang ebidensya sa kaso sa pikas laban sa atua. No? So, mo ni ay ang unang pangutana. Matod sa akong manghod, kagustuhan nilang duha sa iyahang uyab nga naay mahitabo niya. Makasuhan di ay gihapon og rape. Okay. He said, she said, manggod ni ang rape. There are two ways by which makomit ang rape bahalag maingon mo nga manag-uyab. Una, tungod kay minor. So, mauni ang nahitabo kay 17 pamanto ang iyahang uyab.
So, minor manggod, basta makikilawas tag minor de edad, kanang below 18, wa pa katungtong og 18, gi-consider gyud na right away as minor. Ikaduha, kung atong gipugos or gipuwersa, maski pag-uyab, maski pag-asawa, ngano, kay ang kanang pagpakighilawas, consensual na dapat. Meaning to say, gigusto pod, gitugot, ug ning tando ang pikas nga buhaton ninyo ng akto sa pagpakighilawas. Now, kung maingon ka nga minor de edad nganong gi-consider nga automatic, tungod kay ang atong balaod considers them to be so frail of mind nga pwede kuno sila mailad, pwede madani. Now, need yun na nato, pero I agree, no, nga pwede na natong maprobar o ma-dispute. Labi na nga, ang kaning mga 15 to 18 years old, naamantay giingon nga acting with discernment. Kay naa naman ni sila'y buot. Unsay pasabot ana, nga iprobar na to nga sila na ay buot nakasabot og nitugot sa buhaton ninyong pagpakighilawas, pagpakig-sex, no? Unya nakasabot sila, wa sila giilad. Kay mao man gunay tumong sa balaod kay minor de edad, frail palagi kaayos na tanan, no? So mo na ang explainer nato nganong ang rape, unya ang rape man gud like I said non-bailable. So we'll have to prove it during trial nga dili to rape. Pero mo lagi na maalkanse ta si edad, no? Ikaduhang pangutana. Namatay na ang kinikanan ni Carla nga maoy nikiha sa akong manghod. Mahimo ba di ay nga ang bana sa ex sa akong igsuon maoy mo padayon sa kaso sa akong manghod. Now, dapat ang mupadayon na lang ana ang katong rape victim which I think is already of age. Na even if buhi pa ang iyang ginikanan, siya gyud ang pwedeng mo decide kung ipadayon pa ba niya ang kaso or di. No, so akong suggestion duula to si Carla unya ang yua ngay atras na lang mo file na lang og affidavit of desistance nga di na siya mo padayon or di na lang mo tungas kaso. Ikatulong pangutana, dili ba di ay na illegal nga mubayad ka para maminusan ang gidugayon sa kapag priso sa akong manghod. Di man na mubayad kay kung priso, no? Kani akong gi-assume hangan ongoing pa ang kaso. Meaning wa pa ka na konbikto, no? Kay ningon makangabaw padayon ang kaso kay kung pananglitan na konbikto na ka, meaning to say wa ka mo apilar, meaning to say humana ang kaso, no? So, langtod pagkasurya, I will assume nga wa pa na human ongoing pa, so pwede pag yun ma-withdraw or ma-dismiss ni Carla ang kana maatras siya, di na siya mapadayon sa kaso para makalaya na ang imong igsuon. Now, while naana pending pa ang kaso, like I said, ang rape tungod sa gibugaton sa kaso non-bailable. Meaning to say, while naghuwat ka nga ma-convicto or not guilty ka, sa maong kaso, madesideran sa korte, ang imuhag yung hatol ug unsag yun, guilty ba or not guilty, then naasa gyud kasud sa prisuhan. Although ang kanang mga tuig nga naa ka nagpaabot sa mudagan sa imuhang kaso, samtang naghuwat ka ana, ma-counted man na siya kung galing man, no? Moingon ang korte nga guilty ka, nga kumbinsido sila tungod kay naay ebidensya nga lig-on nga imo gyung gi-rape si Carla, no? So, diring dapita, samtang wala pa pero kung panalitan makonvicted ka, no, ang katong years nga imuhang giserve, samtang pending imong kaso, madidak na siya or makounted na siya sa katong penalty nga gipatong sa imuha, no, madidaka na siya. And makredit pud na ang kanailang giingon nga good behavior, magbinuutan ka. So wa ko kasabot kana maingon kang mubayad ka para maminusan ang gidugayon nga mapriso ka unless ma-proven nga not guilty ka, muna ma-dismiss ang imong kaso, or muatras si Carla, ma-dismiss po ang imuhang kaso. Or, madedak na siya for good behavior. Di ka kihanan mo bayad og tao, ana, no? Kung patang convicted ka, di ka kihanan mo bayad og tao, ana, magbinuutan lang ka, no? So, maybe, basin sayang inyong ibayad, ana, kay di man na siya legal. Illegal man na siya. Trabaho man na sa jail warden, dinha sa BJMP, pag-monitor sa good behavior o tandak sa mga piniriso. Trabaho na nila, like I said,
di sila kinhanglan mangomisyon or bayaran. Corruption na siya, lisod na siya, delikado di. I will advise against it. Ayaw lag buhata. Ikaupat og katapusang pangutana sa kaso nga rape, pila gyud di ay katuig mabilanggo agoy. I am sorry, but should you be found guilty by the court, no, by presenting kaning gitawag na proof beyond reasonable doubt, ang silot sa rape mo ang life baya, no, reclusion perpetua, 20 years and 1 day to 40 years. Serious mangguding kaso sa rape. So, manghinaot ko nga unta, no, pabor sa imo ang dagan sa kaso, no, para makalaya na ang imong igsuon, no, pabor sa iyaha, no. I think the challenge there is that of age naman si Carla man sad yun ang makatubag kung pananglitan giporsa ba gyud siya or kusa siyang ning sugot nung sa akto nga sex o pagpakikilawas. O unta, makonbinsi siya nga di na lang mupadayon sa kaso para malaya na ang imuhang igsuon. Mga sukintig paminaw, hinawot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan king salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. Manan so sa ka. Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaakit. Ako si Rinyal. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Kalimutan Ka. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano pa na sa iyang kaagi karon? No kining usa ka lalaki nga taga Katayngan, Masbate City. Ang atong tatampo nagdasayan nga Reniel. Congratulations, anak, Reniel. Congrats, anak. Salamat ninyo, ma. Pa. Ha? Di ko makaskwilag college pa? Ay, pasayluwa ko, anak. Nga di ka yun maka-eskwela college. Unsahon manggod nga lisod ka ayuta. Di na ako makaya ang paggasto nimo. Okay na pa. Lisod ba kayo kung mamugos ko nga wamtay kwarta? Salamat, anak. Ako pa rin ba, narbaho na ka. O, samso ko manarbaho ba? Atos kong trabahoan nga bikiri ba. Nakinahanglan man ang tao dito. Ya, makamao gagawa na. Ay, problema na, niyam ko. Pwede mga akong tuduan ko sa imong baton. Saan, tama ka? Mananghid sa ko nilang mama og papa ba? Syudad? O, pa. O, magunsa magka dito sa syudad, nak. Manarbaho ka ba? Aron, makatabang ko sa atong kalisod. Mao ba? Mag-unsa man ka dito sa syudad, nak. Unsa man dong, musugot ka nga muadtunig syudad si Reniel? Ay, di ganoon ako musugot nga malayo ka na mo dong. Pero saon man god nga, wa man mi makapaeskwela ni Mos College. Mga bisag sakit sa akong buot. Musugot na lang ko. Salamat pa, ma. Mayong pagbuminaw sa Lex. Dalian mo na katong trabaho sa bikiri ba siya? Maayos, sige ka matudlo ba eh? Basta gusto ka na yung makatoon ba
Dali gina makamaon noon. Magtigom ka ba kay puhon-puhon. Magtukot ko gamay nga bikiri dito. Ay, babay. Bay, nalagtay bagong kauban din eh. Oh, kay... Ang tindira sa una din, undang man. Ha? Nga naman? Padayon ko sa eskwela. Okay. Dali, bay. Ako kang ipaila sa bagong tindira. Jen, ilala mo sa itong kauban din si Reniel. Bye, si Jennifer. Hi, Jen. Hello. Nunsam ko eh. Di man hinong ko makatug. Si Jennifer maninoon ang di permiso ko naon. Di makatulog sa gabi. Ipaksyon, eh. Aw, pasig na higugma na ka ni Jennifer, ha? Murag, mao gini akong gibati, bay. Aw, kumaw na, pag nilog kay. O yabi na yung kay pasig baon lang kasuban. Reniel. Manay tinuod, Jen. Na love at first sight ko nimo. May chance ka ko? Nga nang mulimod pansat ko no. Ganahan ko ni mo, Reniel. Kuno na, Jen. Kita na? O, Reniel. Gisugot na ta ka. Salamat kayo, Jen. O ba? Uyab din mo, Jennifer? O, bay. Iya din ko gisugot. Kaya, ya. Bay, congrats. Congrats, bay, congrats. Salamat, bay. Dali aras panahon, loves, ha? Walang hibaw, eh. Usa na data ka tuig. Mura lang yun, o. Mura lang kuha, sa. Maugid. Love. Nade ko'y ihangyo ni mo. Oh, ansa man na? Kuan, sa una pamanggod ko nga nagplano nga magtukod og negosyo. Unya? Ako unta kang ikuyog. Arong kitang duha mag-atiman sa atong negosyo. Hala, love. Sorry, kit kaayo. Dili ko mahimong mukuyog ni mo. Ha? Nga naman? Naapa mangug ko'y manghud nga akong gitabangan sa pagpa-eskwela, love. Maong, di lang una ko mubiya din sa akong gitrabahoan. Ba? Sige lang, love. Kahit kung mahuman na gano'g eskwela nga akong manghud, ako niya kang tabangan sa negosyo nga atong tukuron. Sige, love. Sa akong paminaw, magmuasinso ka ng imong negosyo da. Kaya daga makay kang customer. Maayo ang taog, makaluyan sa Ginoo pa. Makaluyan yung ka ini, kay kugihan man ka. Ay, salamat. Makarelax na gid ko. Kapit-apoy sa ning magnegosyo, tana. Uy, wala. Wala naman di ko makatawag ni Jennifer. Ako na siyang tawagan sa di pa ko matuwag. Uy, giblock mo kong Jennifer. O sa may ako sa iyam kong giblock. Magbuhat ko lang yung account eh. Aron ako siya ma-stalk. Unsa man eh. Di naman ako ang kauban niya sa iyang profile picture. Lain naman din ang lalaki. Sa ato pa, may lain ng uyab si Jennifer. Nganong imo ning gibuhat na ko, Jen? Imakan man o tatay kapan. Nganong imo magkong gipasakitan. Ngano man. Sakit mang hunaw-naon nga may lain ng uyab ang babae nga akong gimahal. Pero kinahanglan akong dawaton nga di na ako ang tag-iya sa iyang kasing-kasing. Sa pagkakaroon, ginahinayan ko na og kalimot si Jennifer. Og ni-focus na sa ko sa akong negosyo. Dinhin na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.
kat mga higalang kaagay ni Reniel nga taga Katayngan, Masbate City. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit ka nagkaluhan, kalimutan ka. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing gubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamuusap mga higala at mga suking paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang naning tunamanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpangina.